angko na gyud si Tatay Melchor no nga nagsungkod na gyud siya no pero lig-on pa yung tuhod oy mutindog pa si Manoy. Ana ra man na siya. Tatay Melchor Opima, akong kababayan sa Misamis Occidental. Mga kababayan ako ni mga Miss Okboy ni mga Miss Okboy. Nata karon diri sa akong yutang na tawhan no. Dili day. Dire ko nagpuyo sa una sa Barangay Cayetano, Province of Dinagat Islands. Tatay Aser, nara si Tatay Aser oh. Magtinda sa iyang tindahan no. Si Tatay Aser karon kay negosyante na kayo. Og si Ate Emily, hara sudon ako ni si Ate Emily be. Ba si ari na si Ate Emily oh. Nagluto na si Ate Emily. Ligi ba? Diko lagi. Ligi muling sa kamera madlok. Oh, di siya magpakita sa iyang naong no. Kay maulaw si Tatay Melchor. Nagsungkod. O hingaan ko na yun si Tatay Melchor no nga nagsungkod na yun siya no pero lig-on pa yung tuhod oy mutindog pa si Manoy. Ana ra man na siya. Unsa man ni? Bana. Pilita o. Unsa man ni siya? Pilita lagi. Pilita ng panit. Oh, mapislit pa. Mutindog pa si Manoy. Anga yun ani oy. Ay, Brad. Kaya oh, diyan sa tamo dia. Buhanin ako dito sa pikas. Oh, dire na po ko ni Kuan. Mama ni Bermoy. Si Kuan, si Nanay. Itogin, makaya na si Togin sa ako. Wala gani ko na ingon kong nato. Sino man na to? Kaya nga si Tugin Palma. Kaya nga may tindahan ka niya na yung nagkamay. Oo, malagi. Muna yung mga inyong balay, no? Oo. Ako yung balay. Aka, Togin ini. Haman si Ja. Haman si Togin. Kabantayan panlakaw to. Ay, abot. Kundi ito. Nanay na ako no sa una diri ko magutangan ko niya diri tanan gasolina bison sa pautangan ko niya tungod sa iyang kamaayo. Yo nakita mi karon kay nakalaag ko diri sa among lugar sa Barangay Cayetano. Naman nga naga ano. So karon mo ato na ko ni buting kay nanaman si nanay ako sang biyaan. Sige na yo. Oh, kagawad na nas buting. O kagawad na daw ba? Ari ka no. Nay salamat kayo. Ayaw kay bakit Dali diri. ayaw kay Nakita mi ni kagawad buting no. Anyano Harley ko taga Cayetano. So na si Alpiris oh. Landaw. Si Alpiris ni anak ni igagaw pagumanggo ni Ate Imi. Kagupo na yan. Ang bana ni Ate Imi no. Oh, muni kagawad na mo diri sa Cayetano si Anyano Harlego. Sakay sa ko. Asa man ka? Ha? Yan sa ang pool. Nabiblamaw ka di. Wala nagpapugong oh. Ato na oh. Ito na. So mato ko sa akong angkol si Papa Rodrigo. Mato ko dito. Oh, nami karon sa kuan ha. Balay ni Kuya Robert. lagi kan. Las Kuya wala. Wala kay duty. So wala dito sa balay sa akong kuya no. At total house ta dito sa balay ni kuan. Balay ni Papa. Kuya Robert. Baktas. Layo-layo pa mga 3 minutes. 3 minutes ang baktas. Mahapit ko sa tindahan ni Ate Ilma mo ni si Ate Ilma. Taga Misok mangyapon mo, Teo. Bisa Misok si dito nun gyapon ang inyong kagikan no. Akong mga kababayan ni mga taga Misok, Misamis Occidental. Nagkita mi ni Tatay no, Tatay Moreno. Amo ni ako manghilotay sa una diri. Butan kay ni nga tao. Maayo kay ni mo hilot. Pulatahon ka ni. Maayo. So nakahapit ko sa kay Ate Ilma Jimenez. Taga Misamis Occidental gyapon to siya. Kay kani nga lugar daghan kay ang taga Misamis Occidental. Mga taga Misok. So akong gi-vlog ug apil kay para pud makita sa ilang mga parente dito sa among lugar no. Diyan na ta sa kuan. At bang sa ilang eskwelahan. Ginahinay tagkuan diri. Baktas. So hapit na mo abot sa balay sa akong papa si Papa Rodrigo. Diyan na ta karon sa kuan. At bang sa among detachment sa una sa mga forest guard, security ba? Muna among detachment sa una sa glad ug tactical. Muna among detachment sa una kanaw.
Uy, kinsa man ni? Kinsa man na? Ah, si Ate Amy. Mo ni inyong balay tay? Si Ate Amy diri. Ha, masi. Ah, nakita mi dito ni Puting. Di ako musulod kay dito. So nara si Kuan, si Ate Amy. Oh, shout out sa kay Kuan. Anyano harli ko diha si kagawad ba. Nakita na ko dito tula. Ha? O karon pa what subay lagi ko na angkol. Ang gi-vlog, gi-vlog para makita po nila dito sa among lugar. Nasa bangko ang kwarta. Wa ko'y cash dala. Lagi nasa bangko. Ano na ko? Okay, thank you. Ito, kita mo ni Ate Amy, no? Ate Amy Alpira sa nga pili dito. Silinganan ako diri ba? Dugay magkukod diri, good. Dari na po si Kuan, si engineer. Si engineer ani. Dili, i-record ni. So nata karon sa balay ni Kuan. Alingko, ako ning suki sa una. Si Kuan, ate, may buntag dia. Gwapo man ka kay nakahuman naman imong mga anak. Yahay na kayo. Yati. Oh, naraman basta way mga bisyo ba no? Asa mga tabarong doy? Dira sa syudad. So ang ilang mga buhi diri nara oh. Flower horn na sila'y kuy. Na kuy ninyo. Pila na katuig ni? Sa katuig nga lang doy. Biligan nimo ni. Palitan nimo? Di, nya dako na po kay na ay. Ay bago kito biro doy. Dari kuha nila oh, kaning red cup ni. Gulpis na? Gulpis ka ni red cup, bullhead. Oh, nag-change color na oh. Karawi kada ko ang ilang kuyo. Pila biligan ni mo ni? Pindit mo, kung pindit mo. Nawa mo ko aquarium good. Magpalit unya ka, dalo na ako sa syudad. Chlorine mamatay. Di pa rin sa ato diri na gwapong tubig. Organic sad. Mapatay mo sa chlorine. Sa may halasin mong buwan doy, kaya ano wala ko eh. Kani akong mga kababata ni, akong mga kaila sa una ba. Ano sa Madrid doy? Anak ko sa balay ni Papa. Kapit ako diri sa balay ni Kuano, nung alingko. Ang iyang bata oh. Halos na siya, wala sa kiaila na ako. Pero kaila na siya po. Eh, baka mas tingog no? Tingog ra doy, bro. Tao mo hapit ka mo ito yung gwapo naman ko doy. Ano gwapo na diya? Sa una na noot kayo? Dili mo gud. Gwapo pero Niwang. wala mo sa mot. Niwang no, niwang. Kuan na ni gwapo gyud pero magtanan sa pang aw. Are ko. Lah, diri na ko. Di anataron diri sa lugar ni Papa. Suroy ta diri no. Suroy ta diri sa lugar sa akong angkol. Sa akong papa, magpapa man ko. Ya. Turang balay nila ni angkolo. Padulong na ta. Kidhat mo niya? Kidhat mo? Si Kayla. Diri ko sa angkol. Yan, hapit na tamo abot sa balay ni angkol no. Balay ni Kuan ni Kurano. Diri ta balay ni angkol. Ako ni sudlon diri ang balay ni angkol. Ayo! Pa! Uy! Papa nga! Ningaw naman kayo ka diri pa! Si Mama! Ala! Wag ko sa diri magbisita ngayon mo na usamang ka. Wala na! Kaya ako tong pakuha ka ako masanina kay pasol man kay diri daghang kuha unon gud mga papel. Kaya oh, nawala. So karon mga guys no, akong papa, akong igsoon sa akong mama, ako yung giduaw diri sa Cayetano no kay gimingaw na ko ani. Edad ani mga cinta na ka pa? Si Tintay City na diay ni si Papa mo ni kuha namo diri sa una commander sa security sa GLAD sa agency ni Sir no. Mo ni among area commander namo diri. Mo ni nagpasulod sa ako diri. Kani akong angkol.
na si Rodrigo Palma ug kanang atong mga kababayan nato diya sa Misamis Occidental ug iyang mga kaparintihan ug kaigsuunan. Nakita gyud mi karon diri sa akong angkol na gitawag na kong papa kay ako wa naman ko'y ginikanan. Giisip ra na ako ni ginikanan ang akong angkol. Akong gitawag na ko ni papa diri. Og si Mama Billy, wa pa nato to maapil si Mama Billy kay tuwa pa man sa simbahan no. O shout out sa tanan sa mga Palma family ha. O naata karon sa balay sa angkol no. Tuon ako tong balay ni Luloy Pampilon. Silingan ra man mi diri. Tuon ako. Lain mo kayang video no kay blurred man. Lain basta panahon nga kuan dili kayo kuan ba no. Hinahinay ta kay basig ma kuan ta. Loy! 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 Woo! Loy! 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 Woo! Ayo! Loy! Ayo! Lalo Loy, what? Kagawad na ba ka no? Walay! Ha, Loy? Kagawad na ka, wala ka daog ka. Dali ni si paring Luloy. Silingan naman ta diri Loy. Balik ka gini. Blood ba ng kuan kamera? Nakasuroy ko sa balay ni Luloy no, iyang asawa kagawad diri sa among barangay no. Ako po ni siyang followers. Perminti man di makakita sa akong kuan video. Nakasuroy ko sa balay ni kuano, kagawad. Ay! Kagawad na mo diri sa Cayetano. Kani iyang misis na kagawad na mo diri sa among barangay na sa Cayetano no. O karon muli na ko no kay hinduaw, nakaduaw na ko sa akong migo si Luloy, iyang asawa. Wala na dito, salamat kayo. Loy, salamat kayo Loy. Sa pag-entertain ha. Okay. So, maghinahinay na. Okay. Sige. Oh, hinahinay na ako kagino dani. Oh, sige na lamang. Lugson ako kay nakauli ko diri no sa isla no. Amo ni mga balay nila diri akong gisuroy kay ako man mga imigo. Bahalang magulan basta makabidyo ra. Hinahinay ra tag lugso nga ni. Balag ulan. Apsa na tag ulan no. Okay. Kusog kayong ulan. Apsa na ko. Adik sa vlog man ni, adik sa vlog. Ni adik sa vlog no. Okay. Woo! Mama. Mama. Videoan ka na ako, videoan. Ano ba? Awo! Ay mama.